higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon ug mahigugmaon nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo, kami dili mo biya sa paghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Angay kang alagaron nga Dios ug ikaw ang Dios nga mahimong hari sa among kinabuhi. Ginoo, salamat nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa padayon pa nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Itugot mo unta o Dios nga kini nga programa mahimong kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangini ang mga tawo nga nagapaminaw, dasiga sila ang influensya sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran, mahayagan ang ilang mga kalag ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Tuguti nga ang tanang mga tawo nga naghatag og higayon panahon sa pagpaminaw sa imong pulong, maghatag kag special nga pagtagad alang kanila. Ihatag kanila ang panalangin, dasiga sila diha kanimo ug sa ilang mga kinabuhi. Salamat Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa kita moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ni nga ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone, no? Usa ta moadto sa ato nga tagaag atensyon nga pagtubag karon sa pangutana. Okay, sir, maayong hapon sa inyo dinha og Happy New Year. Kanunay ming naminaw aning inyong programa og daghan salamat sa mga butang nga inyong gibatbat sa kahanginan og kami natagaan og pagtulunan gikan sa kasulatan sa atong makagagahom. Salamat sa pagbasa, sir. Si Roger Tayaktak di ini ang inyuhang suki nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat Brother Roger Tayaktak. Salamat sa inyong pagsunod kanunay sa atong programa. Sir, manguta pangutana ni. So dili lang usa tanong kay naa naman tay pangutana nga ato nga gisaaran nga atong tubagon karon. Okay, ato ning basahon. Kuya John, advance happy Sabbath no na sure gyud ay Lunes naman ron, so advance happy Sabbath, possible Huwebes o Biyernes ni, sure gyud kaayo ha. Unta makabisita pud ka diri sa amo nga simbahan kay ang mga kaigsunan naghandom mangyud pud nga imong kabisitaan. Kay salamat jud kaayo, no, pero ang mahitungod-an ng lahi namang good ang estado sa akong kinabuhi karon og kaniadto. Nga naman, una, kaniadto single pa man ang inyong kuya. Unya, wa pa gubin. Ikaduha, ang akong mga schedule na gyud pod na nga daan. Dili ba sa mas una nga kanang easy to go lang ug asa ko gusto nga moadto nga makighimamat sa magising moadto ko karon di na
kay ikuan man na daan i-schedule ubitan na kanang kalendaryo na puno na lang gid na sa mga schedule ang mga pizza sa kalendaryo. Mo na nga og naay kuan kay naa may gitawag og kuag free kanana ang Sabbath kay sa usa ka buwan naagig ko'y usa ka Sabado ana nga ako gyud ako'y magdesisyon kung asa ko mosimba. Niya usahay naa may 5 ka Sabado sa usa ka buwan o maduha na siya kay 5 man ka Sabado kay 4 maged ka Sabado kada buwan niya kanang 5 ka Sabado sa kaban maduha na siya o kay exist man ang 5 niya sa 4 ka Sabado na ang magyud ko'y usa nga akong inunta libre sa akong gusto kung asa ko nga church unya ako pud gilantaw kanang mga simbahan nga angay nga bisitaan ba kana bang mga simbahan nga luoy pod kaayo in town na as mga suok-suok nga dapit tag sara mabisitaan unya di pod gyud sila as in nga daghan gyud unya mo nang makaadto ta didto pero kana sad siya hinuon honest to say nagdepende pod na sa atong bulsa kay umuadto ta didto kinahanglan magyud ta gagmay nga pinansyal para makaabot ta didto. So ang pagtugot sa Ginoo moray ato, no? Salamat kaayo. Well, patay basahon. Among gisubaybayan kining inyong programa Bra John og makamotivate gyud og kadasig nga ang tao magsunod gyud pirmi sa inyong programa kana sa mga tao nga dunay kauhaw og kagutom sa pulong sa Ginoo. Pero mga tao pod gani nga wa manginahanglan sa pulong sa Ginoo, okay ra nila makapaminaw, dili kapaminaw, dili wa ra na nila kay lagi ang mga butang nga langit nun dili kana precious o bililhon sa ilang kasing-kasing og hunahuna. Salamat sa pagbasa, Brad. Okay, salamat pod. Sakto man sa naimong gisulti pero daghan kaluis Ginoo, daghan man sa drong panahon ang gustong maminaw sa pulong sa Dios. Well, si Brother Libby Higala sa dili pa siya moadto sa pag-iban pod og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili po dinha ang ato ang monitor aron atong mahibaw-an kung diing nasura o dapitan is kalibutan nagagikan ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. Maayong gabi no sa tanan natong mga pinalangga o mga minahal nga mga kahigalaan, mga kaigsunan, mainguman sa mga viewers nato sa tibuok kalibutan, Pilipinas o ubang nasod sa kalibutan. Kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome nining line of sub-edisyon sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. O panahon na higala nga magpadala mo og mga messages kana kung naamoy mga importante nga mga mensahe nga inyong ipadangat nga to sa mga friend binal sa kinabuhi. So isend na din higala sa mga number namo ni Brother John or dire sa comment section nato sa Facebook no sa DYCM Bugo Adventist aron ato nang mabasa o kung naasab o galing mo mga pangutana may tungod sa pulong sa Ginoo nga inyong kikalibgan labi na sa mga kalainan sa Seventh Day Adventist o sa uban nga mga pundok pwede na inyo padagat rigila kay aron ato nang masaysay o niya ang atong pagsaysay atong gipahinumdum gyapon nga suma ra gyud sa naas Biblia pod suma sa mabasa sa Biblia kay kuan man ato sola scriptura Bible and the Bible alone maoy pagtulon-an nga ato nga sundon. Okay, ato nining sugdan pagtan-aw mga higala. Palihog dahil no, atong i-share no, alang sa mga viewers nato, atong i-share mga higala ang ato nga program ngadto sa atong mga friend. Okay, ato nakita din si Brother Ronilo Itang. Salamat Brother Ronilo, Brother Rufino Brother Rufino. Brother Rufino Moreno. Salamat sa imong paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. Pani ato po nakita si Sister G. Marie Kalapuan sa gihapon. Salamat sa paglab o pagpray sa ato nga programa. Ato po nakita si Belinda Lohira Tirana. Salamat sa paglab o niya
og sa pagpray ingon siya dinhi blessed. Niya po si Brother Ronilo Itang ato pong nakita yung mensahe dinhi. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsunan nga tigpaminaw ning programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also no Brother Ronilo. Ginaot pa ang Dios mag-uban kanimo diya sa Saudi Arabia. Naapod si Sister Jimari diya. So good evening, Sister. Ang Diyos po magpanalangin nimo. Ato sa nakita din si Nike Sumalinog or Loni na ila sa Loni Sumalinog. Good evening, Brad. So good evening, Sister Loni. Oban sa imong mga kabataan karong gabi na. Arita mga higala ato ning tanawon o sa lilion tanig makadiyot ang pikas nga screen alang sa mga kahigalaan nato nga naglantaw nga pag-uban. Ato sa nakita din si Brother Dada Bandalan ang maabtikon nga church elder diha sa Tabugon. So may gabi ini mo Brother Bandalan. Niya sila si Brother Rupino, niya si Brother Lowell Nodalo Estrera, nag-love sa ato nga program, si Ruli R. Codera, niya po si Nathalia de la Rama, Jimari Kalapuan, Amistuso, Aina Shen, niya po si Brother Eric Sinoy, Jimmy Monte Alto, Milmar Escalicas, Sara Katampatan, niya sa Sister Belinda Luhira Tirana, Jerry Nailon o Brother Ronilo Itang. Okay, rito sa mga nag-like, ato sang nakita din si Nestor Almiro Jr., niya sa si Lorito Lukban, niya sa si Brother Aniceto Preselias, Florinda Manzo, mga kuan sila, mga converted po ni sa atong programa sa radio no diha sa Sapanggamay. Niya po sila si Budi Bahian. Ato po nakita si Dongbab Rituya, Brother Alvin Risoor o Brother Rufino Moreno. Mo ni mga nag-like mahigala dinhi sa ato nga tulumanon karon nga gabi Okay, ato ning balikan pagtan-aw ang pikas nga screen. Kay nakita nato na hidugang naglantaw. Atong nakita dinhi si Suni Sumayang. Brother Suni, salamat sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. O niya po si Sir Jimmy Monte Alto. Salamat sir sa paglab. O niya po si Dongbab Rituya. Mayong gabi ninyo dong. Mubiya ko karong taod-taod kay mo sidestep ko sa Antipolo, Tuburan. Ato ka Antipolo. Pang Diyos mag-auban sab kanimo. Dongbab. Thank you sa pagpakig-uban sa ato programa. Niya po dato nakita din si Sister Alma Mahait. Ang iyang mensahe, God bless you always. More power. Good evening. So, good evening diya ma'am. Oban sa inyong family. Ingon din mo, ingon sa Dongbab, nga muadto ko sa Antipolo. Antipolo sa Barangay Suras Tuburan. Barangay Antipolo. Okay, niya po si Jezreel Mas Aranyo. Amin. Salamat sa pagpray o paglab. Dito higala sa ato nga cellphone. Niya po na nag-send o mga nag-like ang uban nag-send og heart. Ato ning tanawon niya si Brother Bernie Katakes. Salamat sa pag-send og heart.
Sidongba Brituya, niapod si Nike Sumalinog. Salamat po kay Sister Nike, no? Niapod si Sister Nathalia Adelrama, nag-send po siya og love. So thank you kaayo. Nag-send og heart. Okay. Padayon tahigalan to sunahan ato ni Lilio niapod si Sister Ginalyn Lumuntad sa Takop, San Remigio, Cebu. Salamat Sister Ginalyn sa pag-pray o pag-love dinhi sa ato nga programa. So thank you kaayo. Ato ning balikan pagtan-aw ang pikas nga screen mga higala. Ato ning tanawon dinhi. Okay. Ato ning tanawon ning mga bag-o nga nakita niya Intoy Higanto. Good evening, Brother Intoy Higanto. Okay. Okay ni Apod. Okay, ato na nabasa, no? So, ato ta sunahan mga higala, ato rong basahon karon taon kung naay mga messages nga maabot ini sa atong programa. Niya kung basahon diri sa akong isa ka cellphone, diri keypad nga cellphone. Mayong gabi ninyo, Brad, og sa mga naminaw og sa nagtan-aw. Dili nako makatan-aw sa FB kay dili naman makita. Guba na. Sa radyo na lang si Elpidia Coro nga walay hunong sa pagpatingog sa radio sa matag o Blitini. Salamat kayo, no, Sister Pidia Coro dias matag o Blite. Okay lang kay mas nindot man po diya ang kusog man po ang signal sa radio diya sa inyo. So klaro sad gihapon, no? Okay, mayong gabi diya sa tanan niyo diha, mga silingan nga naminaw. Okay na pa itong tanawon ni atoy okay. Good evening, pag-usab. Kuya, pwedeng pakigreet ko sa sadko maayong pagpaminaw sa akong bana si Wilfredo Disor og among anak si Janre diya naminaw mi karon. Kuya, salamat kaayo. Gikan to kang Sister Pili Disor. Maayong gabi, kuya. Lib og Bajon og sa tanang naminaw karon, pakigreet kog happy birthday sa akong anak. Gahapon man belated na siya. Belated happy birthday sa akong anak, kuya, si Jeffrey Disor. Gahapon iyang birthday. Salamat. Gihapon ni kang Sister Philly Disor. So, good evening yung tanan diyan niya. Good evening po ni Brother Noel Gonzales. Kumusta naman Brother Noel? Maragwa naman maka-text diri sa ato nga programa. Okay, ato ta sunan ni gala di atong basahon. Ni atong tanawon niya si Mikasa. Salamat, no, nag-follow sa ato nga programa. Niya sad si Rob Claire Molihon Flores. Good evening, Uncle Libby o Kuya John. Please announce Kabuntagon Fellowship karong Sabado, January 11, 2025 sa Tagasa Seventh-day Adventist Church. Speaker si Pastor Jomar Compuesto. So, gipahibalo, no, ang Kabuntagon Fellowship nga karong Sabado, January 11, 2025, ang fellowship meeting ato sa Tagasa Seventh-day Adventist Church. Ang speaker si Pastor Jomar Compuesto. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad o pagbasa sa pangutana nga maoy ato nga himuon nga tubagon karon nga gabi. Brother John. Okay, daghang kaayong salamat, Brother Libby. Adto ta aning adto ta aning gitext, no? Mao ni ang tagaan nato og pagtagad karon kining
Text ni Mr. Jire Yukte. Brother Jire Yukte, no? Niya na ang imuhang higayon para sa imuhang pangutana ato ng tagaan og atensyon, no? Unya kami Brother Jire Yukte uban sa tanang mga naminaw mutubag mi diri sa pangutana based on the Bible. Dili ang amo ang pagpahimuot sa nangutana o sa tanan nga naminaw, kundili ang amo ang pagpasabot sa kamatuoran. So may mga panahon nga ang nangutana o ang naminaw dili mahimuot, dili na muna gituyo kay ang amo diri ang pagpahimuot mas Ginoo sa Karyas 8:16, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isigataw. Busa daghan man gyung naminaw mo diha, maila man gyud nga kamo among isigataw, ang among isulti sa inyo ang tinuod. Okay. Ato ning ato ning basahon ni. Nakabisita ko sa inyo simbahan, sir. Ningaw gyud way larawan. Maayong masayod mo nga kanang mga larawan, mga santos na sa adlaw sa paghukom, kinsa nga santos mutabang sa inyo nga wa man ninyo tagda ang mga larawan. Si Jire Yukti ni. Okay, dagang salamat Brother Jire. Kabalo ka kining imong pangutana dire. Daghan kayong mga tao aning makasabot o musabot man sa pulong sa Dios. Daghan kaayong taong mahayagan kana kung nagkinhanglan man og kahayag. No, akong balikan niha. Nakabisita ko sa inyo simbahan, sir, mingaw gyud way larawan. Maayong masayod mo nga kanang mga larawan, mga santos na sa adlaw sa paghukom, kinsa nga santos mutabang sa inyo nga wa man ninyo tagda ang mga larawan. Si Jire Yukti ni. Okay, dagang kayong salamat Brother Jire. So mahitungod ni anang mga bahina o ni anang mga punto ang pangutana nimo, kinsa sa mga santos ang mutabang namo sa adlaw sa paghukom nga wa man namo tagda ang mga larawan. Okay. Mahitungod ni anang puntuha Brother Jire, ayaw na og kabalaki. Ayaw kabalaka mahitungod ni ana. Ayaw na og huna-huna. Nganuman tungod kay kanang mga bahina, kanang mga puntuha, wa na kinahanglan pa nga nagkinahanglan ka og back up sa mga larawan o mga santos sa adlaw sa paghukom sa Ginoo. Ang pulong nga santos, I don't know kung asa ra kutob ang limitasyon sa imong pagsabot. Ang pulong santos sa English na siya saint or holy. Spanish word man na, sa ato pa na mga balaan. Kanina ang mga balaan. Busa, kung atong basahon ang ikaduhang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 21, nagingon, ug kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo, na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo. Balikon ko ang pulong santos, Spanish word kana siya ambot pasabot balaan, sa English na saint or holy. Karon akong balikan ning ikaduhang Pedro 1:21. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. So ang mga balaan o mga santos na nagpanulti sila nga sila gimanduan sa balaang Espiritu Santo. Again, ang pulong santos kung sa ato na balaan, kay Spanish word man ang santos, sa English na saint or holy. Ato nang tandaan. Sa atong gihisgutan nga bersikulo, na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo. So ang pagkabalaan, tuar ba na nila, dili ba na mahitabo o makita o dili ba na pwede sa ato karon? Akong balikan,
ang pagkabalaan tuar ba na sa ila, dili na pwede o di na mahitabo sa ato karon? Mahitabo na gihapon nga mahimo pod ang tao nga balaan o mahimong saint or holy or mahimong santos. In what way? Pamatii brother Jiri, yukti dinhi sa gihisgutan dinhi o sa The Word of God Translation, atong basahon dinhi sa gihisgutan sa 14:12 sa kinini ang pinadayag. Nag-ingon din hiyo, busa kamo nga katawhan sa Dios nga nanagtuman sa iyang mga sugo ug nagtuo kang Hesus, kinahanglan nga mo magmainantuson kamo. Gipasabot dinhi, tanaw nga ang mga katawhan sa Dios ang nanagtuman sa kasuguan sa Dios. Maunay giilang mga katawhan sa Dios. Karon kining mga katawhan sa Dios, giila bagud ni sad sila nga mga balaan, mga santos. Timan sa atong gibasa karon, nagsulti nga kamo nga mga katawhan sa Dios nga man nga nagbantay sa sugo sa Dios. O niya, kung imong basahon dinhi, sumala sa gihisgutan dinhi, akong basahon, another translation sa Biblia, sa Pinadayag, Kapitulo 14, versikulo 12, maghapon, dinhi sa imbibi, pamati ini kay ato ni nga anamon irog sa unahan, para nga masinsilyo ninyo pagsabot ang kamatuoran ni atong basahon na. Unsay gisulti dinhi, kinahanglan mula hutay ang katawhan sa Dios, sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Kinsa ni ang katawhan sa Dios? Mula hutay sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Karon, ato gini nga anam-anamon gyud. O dinhi sa popular version, nagsulti dinhi, mao gihapong bersikulo. Ako gining gibalhin-balhin og lain nga mga translation para bagyod nga dili bugat gaanra sa inyo nga sabton. O niya sa Pinadayag, Kapitulo 14, versikulo 12, mauni ang gisulti dinhi niini nga bersikulo matod pa dinhi. Ani ini ang agda alang sa pagkaminantuson sa mga balaan, nga sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios. Ang gihisgutan balaan sa Spanish mga santos. So kung kadtong mga tawhanaa sa una giila nga mga santos, posible pod nga mahimo na nga ilhon sa atong kapanahunan karon nga naay mga santos, mga balaan, saint or holy. In what way? Pinaagi sa pagbantay sa mga sugo sa Dios. Ani ang pag-agda alang sa pagkaminantuson sa mga balaan, sila nga mga nanagbantay sa sugo sa Dios. So ang gipasabot di ay gipailang nga santos or balaan kadtong mga nanagbantay sa sugo sa Dios. Mauna nga diha sa nagsupak ug wala nagbantay sa sugo sa Dios, wa gyud mausan nila niyana nga maila o matawag nga balaan or santos. Karon, ato ning anam-anamon, no? Matud pa nimo kinsa may mutabang unya ninyo sa adlaw sa paghukom nga wa man ninyo tagda ang mga larawan. Sa adlaw sa paghukom, Brother Jerry Yukti, wa man na kinahanglan na ang mga larawan. Pamati ini sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 10, akong basahon na. Kay kitang tanan kinahanglan mga tubang sa hukmanan ni Kristo. Ingka na, sa adlaw sa paghukom, kinsay mo tabang. Tanawa, kalong man ni dinhi. Kay kitang tanan kinahanglan mga tubang sa hukmanan ni Kristo. Kitang tanan, ikaw, ako, kadto silang mga santos, mga tubang sa hukmanan ni Kristo. Ni anang panahon na, diha sa hukmanan ni Kristo gikinahanglan ba ang mga larawan? Aron kang maluwas. Atong paday nagbasa, nag-ingon dinhi, aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat siyang lawas maayo o dautan. Tanaw sa adlaw unya sa paghukom ang tanan mo atubang didto sa hukmanan ni Kristo ug unya ang matag usa
magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo og dautan. So ang basihan nga maluwas ka o didto unya sa hukmanan, dili ang pagpangabugar, dili ang pagtabang sa mga larawan, kundili sa adlaw unya dito sa paghukom, ang atong mga binuhatan maayo man o dautan, binuhatas tong lawas, maghatag raunya kita og husay o maghatag raunya ta. Tagaan ratag paghukom unya sumala sa atong mga binuhatan dito sa hukmanan ni Kristo. Well, atong balikan, Brother Jerry Yukti, sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 21, akong balikag hisgot ha, nag-ingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios, mga mga santos sa Dios, minanduan sa Espiritu Santo. Tanawa, na nagpanulti ang mga balaan nga mga tao nga sila gimanduan sa balaang Espiritu Santo, mga santos. Karon, ato kunong tan-aon kung unsa man ang gisulti kay nanulti man sila. Pinaagi sa mando sa balaang Espiritu Santo. So atong basahon kung unsay gisulti sa mga balaang tao, bahin anang mga larawan nga sila gimanduan sa Espiritu Santo. O pamatiin ni ang Roma Kapitulo 1 versikulo 22 o 23 niya atong basahon ha, nag-ingon dinhi sa ilang pagka dinhi ato ning sa 22 o 23, sa ilang pagkamakinadmanon nahimo hinuon silang mga buang. Kining Roma unang libro ni sa 14 ka mga libro nga nasulat ni San Pablo, magsan gani balaan gina San Pablo. Unya ang mga balaang tao minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti sila so unsay gisulti niya. Silang sa ilang pagkaminadmanon nahimo hinuon silang mga buang og ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisa nilag mga larawan. Unsa ang mga pulong nga migula sa baba sa mga santo sa mga balaan? Sa ilang kay nagsulti man sila ng minanduan sa Espiritu Santo. Sa ilang pagkamakinadmanon nahimo silang mga buang kay ang Dios ilang giilisan og mga larawan. Busa klaro nga sa adlaw unya sa paghukom og sa imong kaluwasan wala gyoy mga authority nga gihatag sa Dios sa mga santos o mga balaan nga matagaan sila og authority nga matabangan ka aron ka nga maluwas, aron ka malangit na ang gipamulong ni Kristo. Tanawa sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 21, ingon ni Kristo, dili ang tanan mag-ingon nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga nasa langit. Kinsa ang makasulod sa gingharian sa langit? Kinsa ang maluwas? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. So kung gituman nimo ang kabubuton sa Dios, unsa pa may rason nga nagkinahanglan kag backup o tabang gikan sa mga santos nga ang gisulti ni Kristo ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman man sa kabubuton sa Dios. Unya karon, kanang pagbuhat nimo larawan og linilok, nagtuo ka nga kabubuton na sa Dios. Ang unang sugo na pulo ka sugo, Exodo Kapitulo 20 versikulo 1 ngadto sa 3, 4, 5 nagingon, dili ka magbaton og lain nga mga Dios atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok sa bisan unsang dagwaya nga tuwa sa itaas langit ko dinhi sa lalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad nila. Niini palang puntuha, Brother Jerry Yukti, dili na kabubuton sa amahan ang imong gisunod. Nga naman, gipili man ang pagbuhat og mga larawan, unya karon giuna-huna nimo nga sa adlaw sa paghukom sa Ginoo ang larawan makatabang sa tao aron maluwas. Wala na isultis Biblia, dili na kabubuton sa Dios. So ang gisultis Biblia matud pa ni Kristo, ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Busa wa gyud record dinhi sa Biblia
nga kadtong mga balaan o mga santos sa adlaw unya sa paghukom maoy mo back up o makatabang nimo kung maluwas ka o malangit ka. Unya makapatingala, Brother Jire. Nga naman, ang gihisgutan mga balaan, mga santos. Wa ko kabantay nga dunay larawan nga inyong gibuhat nga San Jeremias, San Isaias, San Daniel, San Job, unya kananang San Misak, San Sadrak, San Abinigo. Wa gi ko kadungog ana. Ang akong nabatian hinuon ninyo kanang mga tao nga wa giila sa Biblia ang balaan mo'y gihimo ninyong balaan. Señor San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, mo na inyong si Father kanana ang Pio o unsa pa na Mother Teresa, enhance kanunay panabang o kanang Birhen Regla, hasta ang Regla dunay Birhen, Santa Cruz naapoy balaan ay larawa Santa Cruz ang cross. Daghan kaayong mga gihimo ninyo nga mga balaan nga mga san. Wa gi ko kadungog nga naay San Jesus. Wa ko kadungog naay Abuino dihay gamay nga punto nga nakabasa kog San Bartolome. San Bartolome. Pero wa gi ko'y nadungog San Timoteo, wa gi ko'y nadungog San Mateo, wa. Unya naay San Juan hinuon, panagsa. Kasagaran sa inyo dinha nga makita sa inyong panimalay og simbahan si Senior Santo Niño. Nangita kog junior ana, wa gi ko kita. Ang senior na lang. Brother Jerry, ang pulong sa Ginoo maghatag unta natog kahibalo og kaalam. Ang gisulti sa nang Juan 5:21 nag-ingon, mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos. Oo, likayan. O gunya, ngano nga ato magyun ng supakon nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman man sa kabubuton sa maanas langit. Ato ra gyud ang barometro ra, ang sukdanan, timbangan, brother, kinini ang Jerry Yukti nga ang tao maluwas, ang tao malangit sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Matud pa ni Kristo Mateo 7:21. Unya si Kristo nagsulti sa 14:6 sa Juan, matud pa niya nga ako maong dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsang makaadto sa man gawas kung pinaagi nako. Wa siya maging way makaadto dito sa man gawas kung pinaagi sa mga larawan, mga santos. Pinaagi kang Kristo. Unya nganong nahitabo naman sa San Bartolome, San Agustin, San Lorenzo Ruiz, Pedro Calungsod, mga Pilipino man nga gideklara sa simbahan nga mga santos kunwari. Unya karon ingos Kristo way makaadto sa man gawas kung pinaagi kanako. Duwa maging pinaagi sa mga larawan. Unya nag-ingon sa 4:12 buhat kay wala nailain pangangalan o busilong sa landong sa langit nga pinaagi niini mga luwas kita. Busa kung atong basahon ang Biblia, malinaw pa sa tinaw nga tubig sa mineral nga inyong giinom ang pulong sa Dios. Tungod niini, Brother Jire, pamalandunga kuno ni ang gihisgutan sa Hebrehanon 12:1-2, busa ginalibutan man kita sa mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang sala nga nagabug-at pagpiit paglikos kanato. Sala ba ang pagbuhat og larawan og linilok? Yes, sala kay gisupak nimo ang kabubuton sa Dios. Iwaklita ang tanang sala nga nagapiit nagbugat paglikos kanato og dalaganon tang malutayon ang lumba nga atong ginaapilan. Nga magatutok kang Hesus nga mao ang maghingpit ug mag-uugmad sa atong pagtuo. Sa English pa nagingon, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Brother Jerry Yukti, uban sa nang naminaw karon, diha lamang kang Kristo kita mga luwas, diha sa hukmana ni Kristo kita mga tubang, diha lang pud ta magtutok kang Kristo, aron sa atong pagtutok kang Kristo, hinay-hinay nga mausab ug mabag-o ang atong mga kinabuhi, og tuguti nga si Kristo ang makapausab ug makapabag-o sa atong mga kinabuhi.
mualagad kita kaniya. Well, salamat Brother Dirio T. Uban sa nga naminaw. Si Brother Libby Clavis magahata gugugang pagpatinaw, pagpasabot sa natin awan ug nakasabot na ninyo nga mga una-una bahin ining mga butang. Brother Libby? Okay, digan salamat, Brother John. So ato sa ning tagdon kining mga kahigalaan nato nga nakig-uban karon kabihona ni si Johnny Serenio. Good evening Kuya John ug Kuya Libby sa gihapon diri nasadmi naglantaw sa programa. God bless sa tanan gikan sa Naval Beliran. Salamat sa pagpray ug paglab. Kanya good evening Brother Johnny Serenio og sa tanan diha nga naminaw karon og nagtan-aw sa ato nga programa. Niasab si Erlinda Neri Suson Istaura. Good evening to all sa tanang mga naminaw og mitan-aw karon. Wala jud ko'y pirming signal diri sa Ormoc, sir. Pero God bless may signal karon. Okay. Ka-timing di ay, ma'am. Kana na mga gasa na sa Ginoo sa mga panahon nga way signal unya makasignal, sa panahon nga di ka kapaminaw kay way signal unya moabot ang panahon sa lugar na kay signal. That is a blessing, no? Salamat nga imong gipaminawan ang pulong sa Dios. Okay, niasad si Romi Rian Pialante Tumakas. Mayong gabi Brad John og Brad Libby watching live from Barangay Tigbaw, Calatrava, Negros Occidental. God bless sa inyong program, Brad. Salamat ang taon. Pwerte na magyong layo aning Calatrava, Brother Libby. Nag-tracking lang ko ana. From Taboylan, Escalante. Layo pa man na gikas Escalante ang Calatrava. Naliko may pag ning sakay na lang kog barko, largog ang box dumagiti kay sobra pas katunga ang maiban kaysa nag-tracking ko. Pastag yung kaupat magbalhin-balhin og bus ug sakay, no? Salamat sa taga Calatrava, Negros, no? Maayong gabi is inyong tanan diha. Okay, nipay atong tanaw na niapod si Brother Felipe Dilao. Salamat sa paglab ug pagpray. Niasad si nipagyoy mensahe si Romirian Pialante Tumakas. Palikayan gani sa Ginoo, Brad John. Pero gikugos na jud hinoon. Yes, nahuman sigo 21 likayan sakto na gikugos. Ang uban ikarga pag multicam, ikarga og kanang Raptor or unsay kargahan. Okay. Maghuna-huna lang gud unta. Niya pod si Lane of Keria, salamat pod sa paglab ug pagpray. Niya sad si Sister Vanessa Maglasang. God bless po, watching from Mabule. So thank you kay Sister Vanessa. Og sa tanan nato mga silingan diya nga nagtan-aw karon, maayong gabi. Niya pod si Brother Noel Landao Cristal. Salamat sa pagpakikuban Brother Noel. Niya po Sister Virgie Tabuak. Okay, thank you kaayo. Niya ato nilang taon ang pikas alang sa Manhidugang niya si Ginny Rama Fermin ato nakita dinhi. Niya po si John Michael Cinco. Niya po si Sister Roselyn Mainit sa Germany. Sherwin Orsal. Niya po si Doktora Roda Likigan. Si Jard Espelita Alcordo. Niya po si Chini Doktora Langido Cinco. Ronaldo Bragat. Niya po Sara Katampatan. Ronimar Anciano Moraca, Rex Bicamon Likigan, niya po sila si Melmar Escalikas, Felipe Dilao, niya Madeline Kaindog Kaskeho. Okay, dito speakers ato ni nagtaon. Niya si Nestor Armiro Jr., Lorito Lokban. Okay, niya po si Joe Curbo. Niya po si Romelin Tumakas, Louis J. Amoroto. Niya po si Brother Noel Landao Cristal, Brother John Enot Quezon. So good evening Brother John. Niya po si Abraham Dehito Senior.
Aniya, Ako brother. na yung kinakusgang igagaw, Brother Libby. Oh, Salamat Brother Abring. sa pagpanood, Bring. Kumusta mo din tanan? Basilio Notario na Junior. Kinas Brother Alvin Risoor. So, asabista mo ni ato manakita dinhi. Niya, nakita po nato si Robert Trace Vargas Flores. Salamat po sa pag-pray. Niya po si Virgie Tabwak. Magpadayon ko sa pag-ampo ni ini. Amen. Nga ang Dios magpanalangin kanunay. Niya po si Madslia Muñez sa Manila. Okay, ang iyang mensahe di jud diri ikarga sa karo subay sa karsada sarang Ituma. Okay, Si kana na ang Black Nazarene. niya po si Hyacinth Carl Chong Bakiro Hiyakten. Mayong gabi, Kuya John o Kuya Libby. Salamat sa paglabog, pag-pray. Okay, ato tahigalas paghatag dugang tubag sa pangutana. Giyon sa to paghanay niya, Brad John? Mauni ang iyahang kuan, Brother Libby, ang iyahang hanay sa iyahang pangutana. Unya, nakasimba magud ni siya o inuta. Bisita lang ba? Dili good simba. Bisita na siguro'y nakadala niya. Unya, ang iyang giingon, mauni matod pa niya nga dinhi sa iyahang gi-text. Isa ako sa tan-aon. Okay. Nakabisita ko sa inyo simbahan, sir. Mingaw gyud. Huway larawan. Maayong masayod mo nga kanang mga larawan, mga santos na sa adlaw sa paghukom, kinsa nga santos mutabang sa inyo nga wa man ninyo tagai o tagai at wa man ninyo tagda ang mga larawan. Si Jerry Yukti ni. Okay, dagan salamat no, Brother Jerry, sa imong pangutana. Ngayon siya kumbasahon si Brother Nimi Hiligni sa iyang pagka-Adventist tulo sa iyang mga anak nga nahimong pastor sa mga Adventist, mga top notcher pagyod sa soul winning. Sa man ni? Okay. Marag sumpay na. Wa may kuan diri. Okay, adto tahigalas paghatag uduan tubag no. Nakasimba siya. O niya nakita nga way larawan dito nga sama sa ila nga naay makita nimong daghan na kanlain nga klase sa rebolto, mga graven images. Seventh Adventist makakita siya kag larawan kanang picture nga gidrawing dunay mga kahulugan sama ng Jesus is coming. Ang uban naay gidrawing nga kanang Holy City, puloy-anan sa mga linawas, pero ingno na mga graven images, wala kanang yukbo-yukbuan, wala mga higala. Naghisgot siya nga, kisa magkakuno di ay mutabang na to, kay kana ba di ay kunong mga larawan, para niya, larawan manas mga santos, kisa magkuno di ay mga santusa, nga mutabang na to, abot sa adlaw sa paghukom. Unsa may mga santos, unsa man ang mga santos ang ipasabot nimo? Kanang mga santos nga gideklarar sa simbahan o kanang mga santos nga naas Biblia? Doon na rabay kalainan. Ang santos nga naas Biblia, mga nagbantay ra ba tong Sabado, nagtuman sa sugos Ginoo kay mo manay usa sa mga ilhanan nga antaw mahimong santos. Mabasa mo na sa Pinadeg 14:12, nagisgot diha ani-ani ni ang agda alang sa pagkamainantuson sa mabalaan. Sent ang gibutang diha. Santos sila na nagbantay sa mga sugo sa Dios og sa tinuhuan ni Hesus. So ang gitawag og santos sa Biblia, mga tao nga nagbantay sa mga sugo sa Dios. Unsa man sugos Ginoo? Wa nagsimbag larawan, o wa dito nagyukbo, o wa nagsimba og Dios. O niya nagbantay sa adlaw sa Sabado, nagtuman sa napo kasugo, o niya wala nagakaon sa mga dulumtanan sa mas baboy mga higala. Munay mga real santos dihas Biblia. Sama ni San Pedro. Si San Pedro, santos to, pero sa diha nga gisimba siya ni Cornelio,
sa buhat kapitulo 10, 25 o 26, gibadlong niya sa Cornelio. Ayaw nagbuhata kay parihas sa tatao. Si San Juan nakasimbas manulunda pero gibadlong siya. Ay nagbuhata Juan kay ulipon ka sa Dios parihas ta. Maoy simbaha ang Dios. Gibadlong San Juan, di gid ay pwede ng simbahon. Unya, gitugot ba nas Ginoo ang pagbuhat og larawan nga kinulit? Wala oy. Tanawa sa Exodo 20, versikulo 4 ngadto 5, dili ka magbuhat og bisan unsa nga linilok or kinulit nga mga larawan bisag atuas itaas sa langit dinis elom sa yuta sa katubigan, dili ka magbuhat ni ana. O gaingon ang versikulo 5, dili ka magyukbo ni ana, dili ka magsimba ni ana, kay ako ang Dios nga abughuan. Di ta payukboon, di ta pasimbahon ni ana, mga higala. Pangutana, makatabang di ay na sa alas paghukom. Kay nagtuo siya nga sa alas paghukom, panahon pa na nga matabangan ta nila. Kanusab ng alas paghukom, mo na ang pagbalik ni Ginosos. Gibase ni Brother John kaganihang ikaduhang Korinto, kapitulo sa 5, versikulo 10, kitang tanan mga higala, tagsatag pangatubang sa hukmanan ni Kristo. Ang kadtong mga santos sa Biblia, gisgutan, mga tubang tanan kung gisgutan. Pero ang kanindot lang nila, kay sila nangamatay nga managmatinumanon sa sugos Ginoo. Pangutana ka ng gihimong santo sa simbahan, nagtuman ba ka na sugos Ginoo? O tao naman nagdeklara ana. Ang gideklara sa Ginoong Santos, mga taong nagtuman sa sugos Ginoo. Makatabang ba na higala sa alas paghukom? Okay. Atong basahon dinhi sa nakasulat sa Isayas kapitulo 2 versikulo 8, 18 ngadto sa 20. Ang ilang mga yuta usab na puno sa mga larawan, ilang ginisimba ang gibuhat sa ilang mga kaugalingong mga kamot. Ngayon ang 18, og ang mga larawan, mga wagtang gayod sa hingpit, kanusam ni mitabo, sa adlas paghukom si Ginoo. Tanaw na to. Og ang mga tao manulod sa mga langob, sa mga bato, og ngadto sa mga lungib sa yuta, gikan sa kalisang kang Hiuba, o gikan sa himaya siyang pagkahalangdon, sa diha nga siya mutindog, aron sa pag-uyog, pag-ayo sa yuta, ni adtong adlawa, iga sa likway sa mga tao, ang ilang mga larawan, talo, makatabang na, di Unsa man ni, isalikway sa tao ang ilang mga larawan nga salapi o ang ilang mga larawan nga bulawan nga gibuhat aron simbaho nila iga salikway, iga salibay ngadto sa mailaga og sa kabog. Wa di mahimo. Ang larawan ipagsalibay nga naman di man makatabang nila inig-abot sa adlaw paghukom sa Ginoo higala. Atong buhaton samtang wa pa ning abot sa paghukom, maurong panahon na nga magkinabuhi ta subay sa kabutos Ginoo. Wa naman tayo mga higala ni apa ito nakita diri pero atong panahon ning abot naman yun ang kinutuban sa di pa hingpit puso ni ang ato nga timsong mga higala. Mga higala, mag-ampo kita mahigugmaon og lalaygon nga Dios na ka sa